Sa magkausa maayong buntag sa tanan. Karon ang ikalima nga Domingo sa pagkabanhaw. Ug ang atong tema karon, si Jesus mao ang tinuod or matuod nga punuan sa paras. Dili paras ha. Paras, vine. Okay? Where does life lead us without Jesus? Unsa may paingnan sa atong kinabuhi kung wala si Kristo? Life is meaningless without our relationship with Jesus. We may have an abundance of everything that this world could give, but it's nothing without Jesus. Ang tanan nga mga butang nga atong makabot sa atong kinabuhi, kawang ng tanan kung wala manggaling si Kristo kanato. Amen? Apan ang ubang tao, dili mo tuo ni ana. Kay ang ilang hunahuna nga kaya nila mabuhi nga walay Ginoo. Tinuod, mabuhi ka. Wala nga walay Ginoo, wala kailag Ginoo. Buhi gani ng uban, di ba? Pero timan-ing ang tanan nimong buhaton, ang tanan nimong makabot sa imong kinabuhi, wala na'y kapuslanan na. Kay ang sunod nga pangutana ni ana, para asa og kang kinsa man ka nagkinabuhi og nabuhi. Di ba? In our gospel karon nga kabuntagon, Jesus declares that He is the true vine. His Father is the vine dresser, and we are the branches. Si Kristo sa atong ebanghelyo karon nga kabuntagon ning sulti nga siya kuno ang punuan sa paras. Ang iyang amahan mao ang tig-atiman, ug kita ang mga sanga. We have to understand kini nga hulagway nga gipakita ni Kristo kanato. Nga siya ang paras, iyang amahan ang tigatiman, o kita ang sanga. Ug ang amahan maoy nag-atiman kang Kristo, di ba? Kasi siya man ang tigatiman sa maong paras, punuan sa paras. Ug si Kristo isip paras, okay? Aduna siya mga sanga. Mao na nga kita. Kung atong tan-awon, sama nga si Kristo mao ang paras og nagbaton siya og mga sanga. Kita sab nga mga sanga kinahanglan nga magbaton ta og bunga. We need to bear fruit. Okay? Kinahanglan magreproduce ta, magmabungahon ta. Pero kining pagbunga nato, mahitabo lang kini kung dili ta mobiya sa maong paras og sa tig-atiman sa paras. Mahitabo lang nga mamunga ta kung dili ta mobiya ni Kristo og sa iyang amahan. Nganong gikinahanglan man nga dili ta mubulag or mobiya ng Kristo? Tungod kay ang mga sanga mamatay na sila kung mubulag na sila sa kahoy. Tinuod dili. Mamatay ng sanga kung wala ng kahoy. Ngano man, tungod kay ang kahoy mauna siya ang mag-distribute sa mga nutrients, sa mga sustansya paingon didto sa tanan nga mga sanga niini. Okay? Bisan unsa nga kahoy, okay? Tanawon nimo, naay sanga. Matingala ka nga, labong makay sangat. Pareha lang atong punuan sa talisay. Nganong labong man na kaayo? Okay? Dili na mahimong labong kaayo kung nibuwag na sa iyang punuan. Kay ang punuan maotoy tig-absorb sa mga sustansya. I-distribute dito sa tanan nga mga sanga. Okay? Kay kung wala ang punuan, mamatay gyud ang sanga. Mao na nga timan kung mubulag pud ta sa Ginoo, mubiya ta sa Ginoo,
mamatay pud ta. Okay? Dili literal nga mamatay. Wala tay sustansya nga madawat. Di ba? O klaro kay na sa atong ebanghelyo karon nga giingon ni Kristo sa Juan 15 versikulo 5, niingon siya, ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga, ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan, kay kun wala ako wala kamoy mahimo. Amen. Klaro kay gisulti ni Kristo, ang magpabilin kanako, kung magpabilin kuno ta diha, og siya pod magpabilin kanato, mamunga og daghan. Okay? Og niingon din siya, kay kung wala ko, wala mo'y mahimo. Okay? Klaro kayo. Without God, we are nothing. Okay? What is this nothingness nga gisulti ni Kristo? Unsa ibot pasabot ni Kristo nga mingon siya nga kung wala ko, wala mo'y mahimo. It means that bisan unsa ang imong buhaton og isulti, bisan pa og haguan nimo pag-ayo gamit ang tanan nimong kusog og unsa nga pamaagi, wala gihapon nay kapuslanan kung wala ang Diyos. Amen? Yeah? Mga estudyante, bisan paggipuga na nimo ng imong utok og tinuon diha, kung kanang imong pag-eskwela dili nimo na ihalad para sa Dios, wa nay kapuslanan. Tinuod makakuha ka og kaalam, kahibalo, pero dili nimo na magamit og insakto, kay ang kaalam nagagikan sa Ginoo. Kahibalo ra ang imong nakuha, pero ang paggamit sa maong kahibalo mao na ang gitawag nga kaalam. Mga kung nanarbaho ka, kanang imong pagtrabaho, kung dili na para sa Ginoo, wa gihapon nay pulos. Bisan pagdagko kag sweldo. Kay ngano man, dili man para sa Ginoo. Imo ra man gibuhat para sa imong kaugalingon. Diba? Manarbaho ko kay aron nga modato gid ko, aron nga di na ko mangutang, aron nga mapalit na ko tanang gusto. Di ba? Usay kung maminaw kung maggahin lang bitaw tag panahon, maminaw sa atong kaugalingon, makakatawa kita ngano man kay puro rata sige ra ta gunahuna sa atong kaugalingon. Ila bitaw no? Ako. Di ba? Kita ra pirmi ang makabenepisyo. Kanus aba ang higayon nga nagsulti ta nga kini para sa Ginoo. Ha? Kay kung himuon nato tanan para sa Ginoo, okay? Wala untay kagubot, wala untay kadaot nga moabot, di ba? Kung ang tanang trabahante buhaton nila ang ilang pagpanarbaho para sa Ginoo, wala untay corruption, wala untay under the table, wala untay pagtinikas. Ngano man, kay mahadlok gud ka, para gud sa Ginoo nimo gihimo. Niya magtinikas na hinuon ka. Di ba? Kung ang tanang mga estudyante, ang ilang pag-eskwela, ilang ihalad para sa Ginoo, wala na untay mangupya. Ngano man, maikog man ka mangupya para sa Ginoo, unya nangupya ka, dili maningkamot gid ka magtuon. Nasabtan ninyo? Mga ministers, kung nasayod mo nga kanang inyong pagpangalagad, inyo nang gihimo para sa Ginoo, walay untay malit. Di unta mo mugamay. Di ba? Samot ng mga membros kongregasyon. Kung nasayod mo nga ang inyong pagsimba para sa Ginoo, wa untay malit pod. Puno unta ta perme, nagdasok unta ta diri perme. Nasabtan ninyo? Para sa Ginoo, di ba?
Usay giingon sa unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 31, whether you eat, drink, or sleep, you do it all for the glory of God. Bisan ikaw mukaon, muinom, matulog, buhata kining tanan alang sa kahimayaan sa Ginoo. Imagine, bisag pagkatulog, Lord, glory to you sa nakagok ko. Di ba? Lord, sa magkaon ko, para ni sa imo. Di ba? Bisan ginagmay nga mga butang, kung ato nang ihalad sa Ginoo, mahimuot gid ang Ginoo ni ana. Our efforts become meaningless if we separate ourselves from God. Ang tanan natong pagpaningkamot mahimo nga kawang lang kung mubulag ta sa atong kaugalingon sa Ginoo. Kana bang mulayo ta sa Ginoo? Mahimo tang prodigal son. Mahimo tang prodigal daughter. Mahimo tang prodigal minister. Mahimo tang prodigal deacon, prodigal priest, or prodigal bishop, patriarch. Ha? Mawala ta. Diba? That is why we need to remain in communion with God. Mauna nga gikinahanglan nga magpabilin ta nga makig-uban sa Ginoo. Maunang word nga communion, di ba? Dili lang communion inyong nahibalaan communion kana man kalawat, di ba? Ambot pasabot ang communion makig-uban. Di ka mo biya ba? Walang iwanan, fix man, magpakailan man, maging sino ka man. Na daw bikinawala man, haman. Di ba? Magpabilin, makig-uban. Ha? Kitang tanan diri sa Cathedral of Christ the Redeemer, mag-uban tang tanan. Panahon sa Domingo, alas 7:30, mag-uban tang tanan. Dili kay magpadala ka og representative nimo. Pader, ako'y representante sa among pamilya karon nga Domingo. Asay representative? Unsa man ka ambasador? Unsa man ka diplomat? Dili Bit-bita na ang imong tibuok pamilya. Amen ba tana? Mag-uban tang tanan. Dili lang kay panahon sa kaon, uban tang tanan kaon. Pangaligo, uban tang tanan. Misa di galyo, uban tang tanan. Pero pag regular nga Domingo, nagkatag-katag ta. Dungan tang tanan. Kay dungan mata mangaon diri. Communion, mag-uban. Mo bitaw nga, no? Labi na sa mga pamilya, mga ginikanan, gidasig gid mo kanunay sa simbahan nga inyo gyung i-practice nga dungan magkaon, di magiya-iya. Ngano nag-iya-iya man mong kaon? Unya kung magdulog, magsapaw-sapaw para bagyod. Magpatong-patong pa. Unya inigkaon, di mag-iya-iya, murag mga wakwak, magtribo-tribo. So, mga wakwak day mo. Dungan, anaran ninyo na nga practice. Kaya aron ng inyong mga anak nga makakita ni ana, ila po nang masundog. Kinindot kina nga practice nga dungan magkaon ang pamilya. Kinagpakita na sa panaghiusa sa usa ka pamilya. Okay? Di kay una lang mo kaon diha kay unya nako. Wa gid mo ka-get sa essence nganong magdungan. Napoy uban nga di mo sugot. Sige pamugos ni nag-unya nako mukaon. Pag una lagi mo diha. Binlir ako. Di ba? Ako nakadumdum ko sa among daddy na mo. Mudungan gimig kaon tanan kay ngano? Kay moingon man siya nga, di mo mudungag kaon, wa gisudan ibili ninyo. Way unya-unya. Dungan gigag kaon. Kay wa na may sudan. So bahalag busog pa ka diha, basta kay panahon sa tingkaon, adto gyud. Kay ngano, ang purpose ba maghiusa ta. No?
Tanawa ng pamilya nga dili anad sa ingana, ginagmay lang na, mahoy noonay pamilya nga dali rag kabungkag. Kay anad man mag-ija-ija, ahu-ahu. Diba? Iya-iya, ako-ako. Anad ta nga mag-independent. Ha? I am a strong, independent woman. Man, dagdagway ni mo. Hanggang independent. Sure diha. Klaro kay giingon sa Ginoo, wala kamoy mahimo kung wala ako. Unya sa atong relasyon nato sa Ginoo, mag-independent pud ta. Ha? At Lord, dili na ko mo apil anang Bible study sa among community kay kabalo naman ko ana oy. Sus, bulala. Bitaw, kabalo bitaw lagi ka. Pero wagi ka ka-gets gyud na miss nimo ang tumong. Ha? Tanawa ng sanga, kita bumug sanga sa punuan nga naglahi-lahi. Ha? Yung sanga, aba, kamo lang dia kaon, ako pasagdir ako dire. Kung naa siguro sanga nga ingana, klaro gigayo, kay nga naman maoy una mamatay. Unya ang uban perti pagka-green, labong pa kayo. Ba? Mo na may tabo sa Kristohanon nga mahilig maglain-lain. Dili makig-uban sa iyang mga isig ka Kristohanon. Okay? Mao bitaw nga gitawag ang simbahan nga simbahan kay ang sinugdanan ni anak nga pulong is ecclesia, meaning panagtapok. Panagtapok. Nabali tapok nga isar ka buok. Ha? Nabali tapok nga duhara tulo. Tapok, daghanta. Okay? A lot of professed Christians today think that they can solo flight their journey to Jesus. Daghan mga Kristohanon karon nga nagsugid nga sila Kristohano, nagunahuna nga pwede ra nga mag-inusara sila sa ilang paglawig paingon kang Hesus. Okay? Nga dili si Hesus mao ang in charge sa ilang paglawig. Dili si Hesus ang kapitan or ang driver sa ilang paglawig. Okay? Sayop gid kaayo na sila. Ang imong paglawig paingon kang Hesus, wala nay kapuslanan kung dili si Hesus mao ang mag-control, magmando sa imong paglawig. Kung dili siya mao ang sentro. Kung dili siya ang in charge. Ha? Paminaw ha? Christianity will not be Christianity without Christ. Di ba? Ispilinga ganyan ng word nga Christianity. Diba? C-H-R-I-S-T. Tangtanga si Kristo. Christianity pa ba na? Iyanity na. Diba? Gibisayaon na to. Kristohanon. Tangtanga ng word nga Kristo. Hanon na lay mabilin. Ang sunod ana, hanaw. Oh, nahanaw. Diba? Oh na, nga dili na to, pwede mag-ingon nga, ayaw ko gilabti dia pag-focus dia sa imong journey paingon sa Ginoo kay ako po mag-focus pug ko dire. Balag di ko gasimba basta kay gaampo ko sa mua. Ha? Dagan ka na sa Facebook karon. Di baling hindi nagsisimba basta nagdadasal. Pag sure. Pangutan-on ti ka, asa man ka nakakaton magampo? Sa simbahan. Kinsay nagtudlo nga magampo ta? Yung simbahan. Niya, moingon na inuon ka nga, bahalag di gasimba, basta ka nagampo ko sa among balay, pag sure diha, pag pastor na lang. Pagtukod og imong simbahan. Sayop na nga pagtulon ana, ayaw mong tuo ni ana. Maunay usas sa mga pamaagi nga gigamit sa yawa aron mailad tang tanan. Aron nga magtinapulan ta sa atong pagkakristohanon. Ha?
bahalag dili ko makaserve ugma. Basta ang importante kay nagampo ko sa among balay. Ba, kuyaw kaayo no? Paminawon nimo marag dili makaunsa. Kuy Ginoo ko. Pamalandungi, di ba? Makuyapan ka. Kung unsa ka delikado. Unsa may mahitabo ni adtong mga tao nga mobulag sa ilang kaugalingon sa Ginoo? Okay? What will happen to those who will separate themselves from God? Sama sila sa mga dahon nga nalaya. Puniton sila og ilabay. Og ilabay sila sa kalayo. Tungod kay wala na'y pulos. Ingon na atong Ebanghelyo, kung dili kuno ta mamunga, putlon kuno ta. Ha? Putlon ta. Ilabay dito sa kalayo. Kay wa may pulos. Kay aside nga nalaya na ka, wa na may sa may gamit sa patay nga sanga, patay nga dahon. Ha? Kining kalayo nga gihisgutan ni Hesus, mao kini ang kalayo sa kalisod. Kalayo sa problema. Ha? Kalayo sa pag-antos. Og labaw sa tanan, ang kalayo nga nagagikan sa yawa. Ba? Lamuyon ka. Kabantay mo? Basig nagpalingog-lingog lang pod. Ha? Tistingi gani. Mubulag kas Ginoo, matingala ka. Datugan kag problema nga, matinga ka nga, asa manigikan eh. Naunsa. Magkalisod-lisod giga. Nga naman, lamuyon ka sa kalayo sa pagsulay, kalayo sa pag-antos. Lamuyon ka sa kalayo sa kalisod. Nga naman, kay ang patay nga dahon, dali ra mo silaob. Di ba? Tinuod dili. Dagkutin ang kanang laya na kay nga dahon, dali ra kay masunog. Mao nang mahitabo sa Kristohanon, dali ra pod masunog kon nibulag ta sa Ginoo, mao nang nalaya ta. Okay? Bot pasabot na ughan ta spiritually. We become spiritually dead. Okay? Namatay ang atong espiritu. Kay abi man nimo, mo na nga ay ayaw gin mo hunahuna nga walay mahitabo or walay may normal ra man gyapon nga di ko magsimbag Domingo. Okay ra man, life goes on. Abi lang lagin animo. Wa ka nasayod nga sa imong paghimo ni ana naghinay-hinay na kagpalayo sa Ginoo. Unya abi pa lang gid gihapon nimo nga nag-uban ang Ginoo sa imo. Ha? Mag-uban lamang ang Ginoo sa imo kung ikaw magpabilin diya sa iya. Ha? Unsa lugar magdakop-dakop mo sa Ginoo? Ha? Dakop-dakop mo sa Ginoo, ikaw dagandagan ka, ang Ginoo po dagandagan po ana-ana lugar. Ha? Kusog kita maingon, God with us. Ang problema, are you with God? Ha? Sakit-sakit gini nga wali gyud. Naabata nagpabilin batas Ginoo. No, klaro kayo. Kapitulo 5, bersikulo 6. Ang dili magpabiling kanako mahisama sa usa ka sanga nga ilabay og malaya. Pamuniton kini og itambog sa kalayo aron masunog. Okay? Kung mulayo ta sa Ginoo, diya ta sugod mamatay ang atong espiritu. Okay? Kung ikaw usa ka nangalagad sa Ginoo, malayo gani ka sa Ginoo sa imong pagpangalagad, patay na ka. Patay na imong pagpangalagad. Di na dayon ka ganahan dayon. Hangtod pulan na dayon ka. Hangtod nga wa na gid ka magpakita. Kaya nga naman, patay. Di ba? Kamu, mga ministers, sugdigan ninyo. Di ba, mamatay po mong apil.
Mamatay mo sa inyong pagpangalagad. Di, mawad, kanang igno ninyo nga, mawad ag gana, mauna na. Di nakaganahan. Kita kag simbahan, allergic na kakaayo. Di nakaganag sulod. Sige na ni kag rason nga, di namang good mo. Sangit namang good akong sungay sa pultahan, pader, mo nang di na ako kasod. Diba? Allergic, daga na kay kag rason. Diba? Mga katawan sa Dios, hinahinay tagpalayo sa Ginoo. Basta dagan ang gani kag panahon, labi nagpanahon sa Domingo, mas dagan pa imong panahon, mas complete attendance pa ka dito sa beach resort. Asa pantalan, asa pa nang laaganan diha, kanang diha sa nang bag-o karon sa Sibulig, kanang Iluminada. Kung daghan pa gani perfect attendance gani ka diha perme pag Domingo, ayaw nagkatingala nga God is with me. God is with me sa imong mata. Wala na. Kaya nga naman, ikaw na mismo nilayo sa Ginoo. Dumduman ninyo ang sambingay sa prodigal son. Nabasa ba ninyo nga ang amahan sa maong anak nangita sa iyang anak? Nabasa ba ninyo? Wala. Sa gihimo sa amahan, naghulat sa ilang balay. Nagpatawag ba siya og kanang search and rescue operation? Nga akong gi-report akong anak na wala na 24 hours palihog papangita na ba? Wala. Naghulat ra siya sa ilang balay nga muuli ang iyang anak. Unsay bot pasabot? Kung mawala ta sa Ginoo, ang Ginoo magpabilin ra na nga maghulat nato. Maghulat ang Ginoo nga mobalik ta sa iya. Mao na nga panahon pag mawala gani ka ayaw gipag-ingon nga ay uban mi pang Ginoo sa ako. Basig dili na Ginoo na uban-uban nimo. Hala. Kay ang yawa kaya ra ba pud magpag-Ginoo-Ginoo. Gipanalanginan magyapon ko sa Ginoo bisag wala na ko magsimba, wala na ko mag-tithes, wala na ko mga lagad sa Ginoo. Pagbantay kay abi nimo Ginoo na. Kay ang yawa kaya na niya himuon. Nasabtan ninyo? Dead leaves are easily consumed by fire because they are dead. Pero unsaon man nato paglikay niini? Unsaon man nato nga malikayan nato nga dili ta mawala? Pabilin diha kang Kristo og pamunga. Ignay mong abay, pabilin sa Ginoo. Ayaw takas. Ayaw takas. Pabilin sa Ginoo. Ayaw gigtakas. Unsa di man ka piniriso kay motakas ka. Pabilin sa Ginoo. Unsa may epekto di ay kung magpabilin ta sa Ginoo og mamunga ta. Turn with me to our gospel in John chapter 15. Verse 8. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, og sa ingon niini, kamo mahimong akong mga tinun-an. Our Father in heaven will be glorified, and we will be acknowledged as followers of Jesus. Kung magpabilin kuno ta diya kang Kristo, magpabilin ta diya sa iyang simbahan. Okay? Ang atong amahan nga anaa sa langit mahimaya og iya tang ilhon nga mga tinun-an ni Kristo og sumusunod ni Kristo. Okay? Kung ang usa ka sanga mo buwag sa punuan, dili na ka makaingon nga kana nga sanga part na siya ni anak nga punuan. Kani buwag naman siya. So wala nay identity. Wala nay ilhanan. Okay? Mao na nga kung magpabilin ka kang Kristo og sa iyang magpabilin ka sa simbahan, naa kay identity. Unsa man imong identity? Sumusunod di ay ka ni Kristo. Di ba?
kung naminaw mo sa atong second reading kaganina, pag hinigugmaay kamo. Kung dili kuno ta maghinigugmaay sa usag-usa, dili kuno ta mailhan nga tinun-an ni Kristo. Okay? So, kung maghinigugmaay ta, labaw sa tanan, higugmao nato ang Ginoo. Diba? Higugmao nato siya, kay sa giingon kaganina sa second reading, 1 John 4:8, kay ang Dios gugma man. No? So kung higugmao nato si Kristo, okay? Himuon nato ang tanan niyang mga sugo, okay? Nagpaila na nga Kristohanon gid ay ta. Amen. So ayaw pagsulti nga Kristohanon ka kung ikaw mismo wala ka magbuhat sa sugo sa Ginoo. Psst. Ha? Ayaw pagsulti niya na. Kay klaro kaayo. Mailat nga tinun-an ni Kristo kung maghinigugmaay ta. Sa tong ebanghelyo mao gyapon, kung mamunga tagdaghan, okay? Kung magpabilin ta kang Kristo, mahimaya ang amahan o ilon ta nga iyang mga sumusunod. Okay? Kay supposedly mao man unta dapat na ang pattern. Kung unsa or kung kinsa ang atong magbalantay, mao nang himuon nato nga mga karnero. Di ba last Sunday ang atong ebanghelyo about kang Kristo nga mao ang maayong magbalantay, the good shepherd. Kasi siya man day ang atong maayong magbalantay, so dapat liwat ta ni Kristo. Ha? Nakuha ninyo? Dapat liwat dita ni Kristo. Okay? Usahay bitaw karon, no? Ang mga ginikanan proud kaayo nga ilang mga anak liwat kay sa ila. Pero sa itsura ra. Pero pag abot sa batasan, wa gyud. Ha? Mingon nita nga ang naong liwat nako pero ang batasan liwat sa akong silingan. Di ba? Usahay kay proud kita nga ang ilong gid sa akong anak, di gid malalis nga ako agid niliwat. Pango man na yung ilong na eh. Di ba? Di gid malalis ka na imong mata, sus maugin na ang akong mata. Pero pag abot sa batasan, kung kailan ng batasan na, abot ba na niliwat. Oh, dali kita makapanalikway na yon. Di ba? Ito, timanan ninyo mga ginikanan. Kung kinsa ang inyong mga anak, maupod na kamo ba ng mga ginikanan? Ha? Father? Mo di ay father? Ay alang-alang. Example, mingon lugar ko nga kuan, mingon lugar ko nga si Bujik dili anak ni Dikon Tirariray og ni Isil Tirariray. Alang-alang, ano ra gud dagway Tirariray gid kaayo, iba? Anak klaro kang anak ni Dikon Jonel og ni Isil. Okay? Dili na ko mga tanas batasan, kamo na ibahala magkuan diha, di ba? Pero ang punto ba, mga ginikanan, kung kinsa ang inyong anak, nag-reflect na sila kung kinsa pud mo. Ha? So kung maldita ang imong anak, maldito, mapod na mo. Alang-alang, manin na sila niliwat. Kamo, naora gid inyong gusto maliwat, pero batasan na gani di gid mo ganahan. Di ba? Kung ang imong anak tapulan, tapulan po siguro ka nga ginikanan. Nganong ingani man, tungod kay mao man ang ilang nakita. So kung liwat dayta kang Kristo, tungod kay si Kristo mahigugmaon man, mahigugmaon pud ta. Amen? Kung liwat dayta ni Kristo, nga si Kristo mapinasayloon man, dapat kabalo pud ta mo pasaylo. Shh! Kuha. Diba? Kung si Kristo manggihatagon, dapat manggihatagon pud di ay ta. Yang anong linaog man kada na imong bahaw nimo?
Pati ka na imong use clothing, di pag-ipangatag, kay ugumon, ako, nini. Ha? Kung si Kristo maayo og pagtagad ngadto sa uban, dapat pod maayo pod pagtagad sa uban. Diba? Mao lagi na ang mahitabo kung ang atong thinking nga iya ni nga paglawig. Kung ang atong hunahuna nakakondisyon nga iya pag-abot diri sa simbahan, iya ta ni og pagtuo, iya ta ni paglawig paingon sa Ginoo, dili. Ha? Kamo tanan nga niya diri, motuo ba mo nga diri gid mo gibutang sa Ginoo diri nga simbahan? Patay murag gamay ra gini agri. Basi mo kalas na ning uban ning human karon sa misa. Ha, motuo ba mo nga diri gid mo gibutang sa Ginoo? Aw. Sakto gid mo. First time. Sakto gid mo. Ayaw gid gunahuna nga murag decoration ramang ko diri sa simbahan, murag wala mo koy pulos diri. Ayaw naghunahuna og ingana. Kay diri ka gitanong sa Ginoo, kay nakita sa Ginoo nga diri ka mamunga sa imong pagka-Kristohanon. Amen? Ay gunahuna nga giuban raman ko diha sa akong uyab kay aron ko kay ingon man to siya nga tanaw-tanawon ko na nako siya ining mag-serve siya. Kamo mga laki bantay mo. Pati mga bayi pod. Ha? Bisan nagbit-bit sa cross, binakinat. Mayon tag mabuta ka Sige pasuya. Ha? Kitang tanan gibutang ta diri sa Ginoo, diri sa Charismatic Episcopal Church, diri sa Cathedral of Christ the Redeemer, kay diri gyud ang plano sa Ginoo para kanato. Mao na nga ayaw biya sa atong simbahan. Amen. Naunsa naman tong diha dapit nga side nga murag nahanaw naman ni biya antong uban, na missing in action naman. Diri pod tunga gamay, diri pod. Di ba? But pasabot nga mo cooperate gid ta, mo participate gid ta sa simbahan. Kitang tanan. Ha? Ignay mong tapad, ayaw kog biyae. Oh. Ayaw kog biyae. Ha? Ayaw kog biyae gyud. Manatiman kanang imong tapad, timan-in na yang dagway. Timan-in na yung tanawan na imong tapad utro, timan-in na yung dagway. Timan-in na. Pag di ganin ninyo na makita sunod Domingo na pagsulti kay ato ng pangitaon. Pader, ako ra may isa naglingkod diri sa Pio, Pader. Iniglingan ako, Pader, lain masagay, Pader. Istorya ko diri, wa ko'y ka-istorya, ha? Ha? Pag sunod Domingo, gani, di na nimo makita imong tapad, na magkasalimuang gitang tanan, kay mangita na podtag nawala nga karniro. Mauna ang kinabuhi sa simbahan, walang iwanan. Walay biyaay. Kung mag-away-away, manggaling tao, away lang, way buwagay. Diba? Ayaw pang gikoreksyonan lang ka sa imong leader, mangluo dadayon ka, unsa man ang klase na nga batasan na? Ayaw. Gikoreksyonan ka kay para sa imong kaayuhan. Ha? Gibadlong lang ka sa asher, mga malditang ginataga si CR, di na balik diya. Nangabuang man siguro mo Ayaw ingana. Wala tay biya ay. Ngano di ay makaako day mo biya sa inyong pamilya? Ha? Ang tao ba nga tarong makaako mo biya sa iyang pamilya? Dili. So kanang tao nga nakaako mo biya sa iyang pamilya, wa ginay tarong ng tawhana na. Sayo na ka biyaan mo imong pamilya? Tarong ba nagpangunaw na? So kamo pod, kita pod tanan dire, kung tarong tag manguna-una, walay biyaay sa atong simbahan. Amen. Wala lagi biyaay, Pader, pero pag amuta, Pader, kamo lang diya.
Now, labo. Ako nalay dagkot nimo kay murag nalaya na gid ka pag-ayo. Ha? Ayaw. Tanan nga aspeto sa mga buluhaton sa simbahan mag-kooperata, magtambayayong tangtanan. Di kay pilion lang nato to nga ayara ko mo adto kanang kuan, kanang walay general cleaning. Sila ra dito magkuan. Ayaw. Pag miingon gani nga manghinlo tang tanan kay moabot si patriarka karong Hunyo, manghinlo tang tanan. Ha? Uy, tinuod ra ba na moabot bitaw gid si patriarka dire. Sa Hunyo. Kinahanglan i-preparar nato atong simbahan. Tabangan nato na. Ha? Kung moingon nga mag midweek tang tanan, mag midweek unta tang tanan. Naunsa naman noon nga pila ra man may kabuok midweek. Shh. Oy, ang midweek para na sa tanan. Karon pa mo kabalo? Patay, karon pa gid ay. Ay, mga kaigsuonan, ang midweek para na sa tanan. Dili na para sa mga nangalagad lang sa Ginoo diri sa simbahan. So kung mag-midweek ang inyong mga leader, mag-midweek pud tang tanan. Amen. Napatay wag ito ba? Wala mo diya, Father. Lagi mo diya. Diba? Kung magsimba tag Domingo, magsimba gid tang tanan. Amen. Kana Father mo amen gigo Father kay bakante man ang Domingo la. Taw. Kung unsay flow sa simbahan, dapat muuban ta nato biyaan. Kay kung biyaan nimo ang simbahan sa mga gibiyaan nimo ang Ginoo. Ha? Psst, mga membro sa community, nganong inyong magipasagda ng inyong ubang membro nga sila ray mag-Bible study? Tanawan na ilang mga tiyan, pero tinakadagko, sila sige kaon sa snack. Tunghapod mo pod. Tunghapod mo pod kay nareklamo na sila kung saon ko na paghurot permi sa sobra nga snack. Tuwa mo diha. Kung mag-Bible study inyong community, tunghap mo. Psst. Amen ba mga anak? Ayaw ninyo pasagdi. Sige na mo pasagdi. O niya, kusog ka mo ingon nga, taga-JBs ko. Taga-Himaya ko. Barnabas, simple. Onesimus, Stephen. Communion of Saints. Pagtukod imong community ay. Ayaw pasagdi. No, panahon sa Panginlo, ayaw silang pasagdi. Dapat tambayayong gyapon tang tanan. Remain where you are planted. Pabilin mo kung asa mo gitanom sa Ginoo. Nasayod mo asa mo gitanom sa Ginoo. Asa man? Asa hinay kayo? Napatay. Ang uban sa kaang ko no. Ambot namong uban gitanom oy. Oy, paminaw para dili masige balik-balik. Diri mo gitanom sa Ginoo. Iingnay mong tapad, diri ka gitanom sa Ginoo. So, asa gani mo gitanom sa Ginoo? Diri. Do not wait for the time that God will cut you down because you are not fruitful. Ayaw hulata nga moabot ang panahon nga ang Dios maunay mo putol nimo. Tungod kay wala ka na munga. Pangutanay nung kaugalingon be. Sa dinugay na ninyo nga membro dire, unsa may na-contribute nimo para sa kaayuhan sa simbahan? Sige be, pangutanay nung kaugalingon. Snack ko no. Ikaw na pangutan na. Unsay na-contribute ninyo nga kaayuhan para sa simbahan? Siguro ang uban mutubag sa inyo nga, Father, pag naay amuton, permi ko mo donate. Okay. Father, kung gikinahanglan ang akong talento, abilidad, akong ihatag. Okay kayo. Father, kung gikinahanglan nga naay muhurot sa sobra nga pagkaon diya, mutungha ko, Father. Okay po kayo. Diba? Bitaw.
unsa may atong na-contribute sa gingharian sa Ginoo? Ato bang gituman ang iyang mga sugo? Ato bang gituman nga atong gipahibalo ang uban tao bahin sa iyahang gugma, sa kaluwasan? Ha? Ato bang gituman ang iyang sugo nga magpasaylo ta sa atong isig kataw? O nagsimba lang po ka dire nga permi na mugot imong dagway? Lukot pas lubot. Ha? Unsa ang imong na contribute sa gingharian sa Ginoo? Ha? You are meant to flourish. Okay? Gitagana ka sa Ginoo nga mulambo kada usa ninyo ang plano sa Ginoo aron kamo mulambo. Okay? Remain in Jesus. Remain in Jesus and bear fruit. Pabilin diha kang Kristo og pamunga mo og daghan aron nga ang amahan nato nga atoa sa langit mahimaya. Amen ba tana? Okay? Pabilin. Ha? Sabot ha? Walay biyaay. Promise? Oh, promise. Lamiag yun yung pagbatuon ay. Diba? Pabilin. Ha? Wagi biyaay. Kay magkinaunsa man. Na? Nasayod ba mo nga, di ba, nag-celebrate naman ta sa ato ang 37 years, no, sa atong simbahan. Natong April 17. So, naay pananawon ang mga leader sa simbahan nga mahuman ang ato ang katedral sa tulo lang ka tuig aron in time inigtungtong nato sa ika-40 ka tuig sa ato ang simbahan. Okay? And we are hoping and praying nga by that time, 3 years from now, humana ang atong katedral. Okay? Ang pangutana, muduyog ba mo anak nga pananawon? Muduyog ba mo anak nga pananawon? Ha? Kay ngano god, very symbolic ka ng 40 years. Timan niya, ang mga Israelita nakaabot sa promised land. Okay? In 40 years. Okay? Kanang atong yuta diha, maunay promised land nato. Gisaad na sa Ginoo nga mahimo ng atoa. Okay? So mao na nga paningkamutan nato nga inigtungtong nato sa ika-40 nato nga tuig sa atong simbahan. Didto na ta magsimba sa bag-o nato nga katedral. Kanang habog na kayo, inig hangad nimo, mura sa kag nas langit da. Mingon ta ko mura sa kag nasa impierno na. Yeah? Kanang inig ang choir to na sa taas, murag mga anghel paminawon. Diba? Luag na kaayo, unya daghan na kaayong pwede masigo pa kay 500 seaters god. Diba? Sumaw na nga mahitabo lang ng mga butanga, nindot lang kina panahon-naon adto ta oy. Magunsa man na lagi kanindot pero kumubuwag po ka dire. Kumubiya po ka. Ha? Mao na nga, akala sa atong siguroon nato. Siguro agid nga digid ka mo biya diri. Ha? Mabitaw nga ako ging gipatan-aw na inyong dagway sa inyong tapad kay kamoy mangita na. Di na gininyo na makit-an magtapad-tapad ninyo na basig na RIP na. Di ba? Basin og namatay na spiritually. Pabilin. Mao na ang mensahe karon kabuntagon. Pabilin aron ang Dios magpabilin usab kanato. Remain in God so that God will remain in you. Ha? So tangtangan ninyo nang huna-huna nga gukod-gukuron mo sa Ginoo, ha? Kung magtago-tago ka, mutago pug apil ang Ginoo. Adili. Gihulatan ka sa Ginoo. Mubalik ka. Mauna nga aron di na ka pangitaon pa. Aron di ka magdugang-dugang sa listahan sa mga nawala. Kaya basta naman listahan sa mga nawala, pangitaonon, no? Ayaw pagpawala-wala. Okay? Ayaw pagpalingog-lingog. Okay? Ayaw pagpabuta-buta. So, remain in God,
so that God will remain in you. Kay tinuod ang saad sa Ginoo nga God is with us. Amen? Palihog manindog.